Kamusta? Sa atong mga pinalanggang mga tagpalamit na din, idloman ko sa inyo ba? Idloman ka mo sa amon? Siyempre, pre, kami mga tahong-daan, mga kalidlawon, magiging mga tsura nga itechiwa. May lang ka radyo ni ba? Ay, hindi ko na pagpadugayon, paari na ang sulat ni Erla, ang hatagan naton sa pagtamod. Erla! Hala! Birada! Maayong adlaw lang sa inyo tanan. Ako gali si Erla Kay balo ka mo, amo giniyang buhay may bana kag buhay may asawa. Sakripisyo sa kanya-kanya nga batasan sang partner mo sa kabuhi. Nalipay ako kay bisan 35 anyos na ako, nakapamana pa ako. Okay man si Tulindoy wala gid balas ang problema sa iya. Agud mahangpan nyo na lang sang lubos, ari ay suguran ko sa pagsaysay ang tanan. Nagpungko-pungko ka pa diya sa sopa. Ti, makaunta hindi. Makaon ta. Nagpungkol ako kay Kaina kapag ginatawag nga makaon, wala ka man nagasapak sa akon. Wala gid bala. Ay hindi ginatawag ta ka. O galing nagatubang ka pa sa computer, siling ko, base ko wala pa matapos ang obra mo. Wala pa guro Nagaano ka pa diya, ha? Didto ka sa tupad ko samtang kakaon ko. Kay basi ko madunlan ko to karon kundi may madaho sa akon sang tupig. Ha? Oh, ano nga ha? Nga Pila man na nakatuig nga ginhimo sa akon? Sugod sa ikasal kita. Amo gani, dapat maanad ka na. Ay, nga nagpangayhay ka. Sige. Ani ka bala? Nakatakan ka na sa akon, haw? Ha? Ay wala Hindi mahimo nga matakaan ako. Bana ko ikaw, gani dapat lang. Nga serbisyuhan ko ikaw. Na mo na dapat. Di na, kaon ako. Oo, tuto. Ay! Nga daw nakapoy na Kuya Haw. Ay, abaw. Ay, abaw, si Tulindoy ni bala. Kung wala siya obra, dayon niya kahampang sa katrik kag maghala na lang katulog. Kanami pa kanon namit, Mayo siya yayain, no? Ako tapos ko pang laba, manghimos pa ako sa mga lapta diri sa balay, nga daan nga daw wala punaw ya kung makalapta si Tulindoy. Ang iya nga brief ara sa ibabaw sang kama namon permi. Hindi man ako gusto nga magkuha sang maid, Kitty. Hindi man makasarang ang sweldo ya. Baw, kaya na ba ko ding nagatindog sa perta niyo? Wala ka gid makakita. Nay? Ara ka dagali? Kaya na ba gani? Wala ka gid makakita sa amon sa ngamay mo? Matyago bala sa imo, Erla, daw mansyon ka ko sa balay mo nga bilog nga adlaw, yung pagpangimos mo da. Ay, bilog man nga adlaw ang laptas ang bana mo. Imagine mo ha. Kung ari sa sala, matanaw mo lang na sang TV. Laban. Makuyam-kuyam. Amugin. Dason kung diin lang mabutang ang latas ang beer. Kag dason ang yakinanaan, ang mga putos ang kinanaan niya, dira lang ibilin. Sundo naman niya na. Kaya ti siya ang asawa mo. Correct. Tapos pagsulod naman sa banay, sa kwarto nila, mailis. Kung diin lang ibutang ang inuba. Dason mapakusina naman, makaon. Kag hindi gani kahugas ang kinanaan niya. Namugin. Pero dapat mapaubo siya kay amo ng hambal sa ugangan niya. Banaya. Ari man ka munay, tay. Ay, hindi kami diya makaon lang wala dala. Nari Basi pangitaan ka naman bilas ang kwarta sa bana mo. Ari nakaon. Mads, baw. Mayo kay nagkita ay kita. Hindi ba lang kabalo ka manahi? Ay, hoo, Mads. So, galing sako, gid ako Wala na ako nagapanahi, Ay, tuod ka, Mads. Abi namon kay wala ka na nagagwa sa inyo balay kung sako ka panahi. Anong ginobra mo, ha? Nga daw nabukot ka na sa balay ninyo? Kwan Mads, kay balo ka mo, ang obra ni Banahon Subong, sa balay na lang, online. Di dapat kung nag-obra siya, dapat ara man ako. Kay kung uhawon siya, mangayog siya sang tubig, dapat madahogid ako dayon. Kung gutumon siya, dapat may pagkaon na dayon nga iplastar sa lamesa. Agod nga makaon na lang siya. Kay tapos niya kaon, balik obra naman siya. Ay, grabe nga obra ba? Damo, nagali ka mo kwarta, kay ti dolyar nang ginakita sa bana mo. Ambot Mads, siya man niya nagauyat sang kwarta ya. Ay, pero okay na, Ginansya ka lang kung pareho, sini nga mag-grocery ka Ay, hindi man gihapon pwede, Mads. Nga, hindi pwede, ha? May listahan siya, Mads. Ari, na, pati sentimo, nasulat gid ho. Hala. Ano? Ay, di pong garo, ya. Tulindoy, tapos ang obra mo? Dasiga na, nakaluto ka na? Ay, oo. Kay kahibalogid ako nga pagkatapos ang obra mo, makaon ka. Sige. Sukari ko dayon, ha? Kag initi ko dayon sang tubig, kay maligo ako, Ibutang mo dayon sa inugpaligo ko, ha? Gusto ko ng medyo labaab nga tubig. Ha? Oo.
Ano abi ko ni Basya kung mainit na tubig sa iya? Malaway siya eh. Masunog ang guya niya. Dason, magasto kami sa ospital kay ti. Siyempre, ipabulong ko man gihapon. Dason, hindi na siya makaobra. Oh, anong ginakutib-kutib mo man? Katanga ka pa dahaw. Ha? Ay, oo, aari na. Ilis na lang to. Nakainit ka na sang tubig, haw kay maligo ko? Ay, hala, wala pagali. Dali lang, Kita mainit mo ako. lagi na. Sige na, kay daw maligo Erla, na ko. Erla, asawa ka. Obligasyon mo nga serbisyo ng bana mo. Hindi bala, Erla? Ha? Oo man. Sobra na! Sobra na! Hindi na ako makaagwanta! Sa pulo ka tuwig nato nga pag-upod, wala gid ako magabati nga gina-appreciate mong kabudlay ko. Tanan na lang akon! Layasan ko ikaw! Ano oras na ini? Pero wala pa siya. Nag-enjoy siya siguro mo. Malakat na ako. Bitbiton ko nga akong bag kag magwa sa balay nga ini. Giginaestaran ko sa napulo ka tuig. Halos ang tanan ko nga kabuhi. Gabaskog. Ginhatag ko sa pulo ka tuig kapag upod namon. Pero wala ako ginatagan sang bili. Malakat na ako. Magwa na ako sa balay. May nagdulog ang taxi sa tubang. Ay, hala! Ang bana ko na ina! Ay, abran kong perta! Susunod na lang ako malayas, Ay, hala! Erla. Ay, hala. Nano ni siya yaman? Erla. Wala ni siya isang nahibalan nga ngalan man. Pulos na lang Erla. Erla, tubig ka na, tubig. Hindi ko bi maghatag sa iya. Pabayaan ko abi siya. Hindi gani makuha ko dason. Ibasya ko sa guyan niya. Para nga matupungawan siya. Para nga ma-realize niya nga hindi ako sulugoon diri tungod asawa niya ako. Erla, ay sus kadugay, haw. Eh. Kamala na ni danang puwa ko, ho. Ah. Erla! Ella, thank you for calling our company, ma'am. My name is Tolindoy. Kuha. How may I assist you today? Ari ng tubig mo, ho? Karon na lang na, tapuson ko lang yung obra ko. Layasin na, Erla. Layasin Yes, na! ma'am. Can I help you?